For today's video pre koy mukaon sa tagtatod ng murag wati. Ug nanguhasan mi klase-klaseng shell sa sapa. Lami daw ning kinhasuna. Ingon to akong amigo sa buhi pa. Tara, ubanin mi sa mga adventure karon pre koy. What's up mga prekoy? Lain na po daw itong tirada karong adlaw. Nagkatapok-tapok na po mi diri Manguha na may kurakol karon prekoy. Ug na po tay bagong kauban. Mao na kong ganahan. Magbaon og sudan. Ay kinsa kang balay ang gipamistaan. Kapilo, katibor. Ug sa way paglanglangan diha prekoy nanguha na may kurakol. Timing pod kayo nakakuha ra mi diri sa duol. Mao na ang porma niya prekoy. Mura siya alcohol sa basak pero sa mga kay-kahoy na siya makuha prekoy. Lami daw ni kayo sa adobo. Ug sagad pod aning kinhasuna makuha ni daplin sa mga sapa. Pero mao lagi. Talagsaon ra kay ni prekoy. Pero nay panahon manggawas na siya. Basta ting-uwan, kuha na po taglain diri Duha na siya kabuok parikoy. Lami ang tagdaghan pa atong nakuha Sige lang, paes na kay ni parikoy. Unya kay gamaran man lagi tagkuha, mao mohapit sa lang po mig pamana. O sa Master Mingo ra daog sa Michael kay wala ko kadalag pa na. Grabe dyan ni hanga daw. Dakwas tilapia daghang yung dagon tilapia diri sa ilawang ba. Kaso daghan lang kay mga go. Kung mabura kag hangin sa manako, adi madapre koy. Grabe dakwas tilapia Happy na gyud isang kilo ba. Impas na po ang bahong bagong dinong agani pre koy. Og dire sonha nakakita ng pagkurakol si Mingoy TV. Kaso na sa ibabaw, maong iya pang gisaka. Og iyang giit sa sako Paks! Pagkabuslot og kamot, wala gyud kasalo. Og ni padayon na mi sa unahan. Pero murag naloy ko ning usa. Murag bagong gibiyaan. Kumusta diha pare koy? Murag nagninghoy. Og diri another na po tilapia. Nindot ning sa paa kay digyud mahotdan ba. Og di na po nakakuha na po ang usa. Kisi na naman Ug naa na pod mi sa Malingen Falls pare koy. Are ra may maghikay kipiskay. Ug sakto pod gayon ay niapas laing kauban. Nagdala sila tatod kinadaghanan. Naa na po ni murag wati Ug gawa sa kurakol nanguha pa may laing shell. Murag kuhol magining usa ba. Pero sa sapa na namo nakuha. Amo asa din ang pabukawan o sa adobohon. Ug samtang gahuwat nga mobukal to. Kaon sa taning murag wati pare koy. Kiste ta milok. Koy. Ug gusto na tagkaon ani kay gutom na kayo. So yummy. Unya kumusta ang lasa? Murag balot. Ano na? Lami man day po ning tatod pare koy. Basta kinahangan ang suka. Mura siya glasang balot kung imong usapon. Pero kung imong hunahunaan nga murag wati, adi gyud magsilbi. Tagay-tagayin daig tuba pampawa sa luod. Niya ning tubay pare sag tatod. Ug nibuka lang gyud ato mga kinason pare koy. Ato na nang iyabo diha para panglugito ng mga unod. Mao nga mo nang ipanglugit pare koy kamo nang adobohon. Inita Ug man pagpaghinlo diri sa Michael para sa aton tinuwa. Ug unsa pare koy. Before ta mga pasalamat ako nun sa kaytasan. Kay sa iha nagikan ang tanan. Amen. Hab-hab na pod pare koy. Okay pare koy, hab-hab. Ge. Mana buldog yung uli, buldog pod. Uli. Mangadap mo. Betik pum. Ilang kung taling di. Kurakol ko no. Kami pod. Hab-hab. Dayo ni, dayo. Enggak. Pat na sa balot. Bali na tay. Ang salat, tilapia init. Aboy. Tatod. Kisi-kisi Tubig sa ta, kay hurot ng tuba. Kwa.
Wate. Ug before nato tapusan ang video, nidool sa ko nila. Solid followers daw ni sila sa Dudong TV. Ila kong gipatilawan ang biko nila nga nailatik. Salamat kayo sa suporta mga pre koy.